pa mga igsoon. Gitawag kini sa unang mga igsoon nga mao ang Christian mga igsoon. Apan daghang mga laing sikta mga igsoon nga may sundog o sila daw Christian pod. Kay matud nila sumusunod daw sila pod ni Kristo. Mao na Christian po kulo sila mga igsoon. O busa ginganlan sa simbang Katoliko ang tinuod nga Christian nga Katoliko mga igsoon. Apan karon mga igsoon daghan na po mga sikta nga miangkon nga sila Katoliko pod kay may kailap pod kulo sila sa tibuok kalibutan matud pa nila mga igsoon. O karon mga igsoon ang tinuod nga Katoliko ginganlan og one Holy Catholic Apostolic nga simbahan mga igsoon. Kini nga pangalan dili kayo nila masunog kay kung ilang sunugon ang panahon dili musunod nganha kanila mga igsoon.